Una ni akong corndog palpak. O tanawa na palpak kay ang harina naglata-lata. Hi guys! Hello! Welcome back to my channel. Karon magbuhat ta og pangmerinda nga Korean kanang corndog. Mo ni ang mga gamit sa Naghimo sa corndog. Nay sugar gamay, sugar, breadcrumbs. Oh, kanang baraton lang, bonus lang sa takay. Solidron walay kwarta. All-purpose flour. Kani, yes. Maning yes, pampatubo ni siya guys. Sa corndog na to. Kani, kamay nga mozzarella. Kuan pa ni guys, kanang ginagmay-gagmay lang ni mozzarella. New Year pa man good ni guys. Sayang man nakahuna-huna nga buhat ang merinda. Sa corndog. Hotdog, nga chicken hotdog. Tender juicy jud ang gamita kay humok gani guys. Ano siya, lami jud siya, manamnam, malinamnam. Mani ang head and cheese. Ano siya ang gatong gamiton. Sa corndog na to, gagamitan sa atong tunawan, sa atong corndog, mani. Ani. Diri na to ibutang atong breadcrumbs. Ano siya. Yes, ano siya. Karon magkani tunawan nato ni siya sa saan naman ni siya? Ato ang all-purpose flour. Unahon sa nato ang yes, butangan nato ininit tubig. Kanang ligam-gam lang gani mo ana nimo sa yes. Tunahon sa una ibutang nato ang ligam-gam nga tubig. 1 isa ka glass. Tunaw na to ang yes. Pila ka kuan sa yes. Sara. Kana. Marag duha ka kutsara siguro sa yes. Sakto nga. Pagibutang na kay gamiton pa nato ng yes. Kani atong gamiton pagkuan. Pagtunaw sa yes. Tansya gani nimo ragamay ra ang tubig na maligam-gam. Dungag-dungagan nimo isa ka kuan gamay. Mga tunga. Man inihap tong kuan yes. Ma-dissolve na ganit tanan, batian ni ma-dissolve na. Kanina po katong patsula gani nga kahoy. Uy, nahinay ang ay, tempa. Sana din nato to. Ang all-purpose flour eh. Kaya namin matibugol-tibugol. Hilang sa ako ano. Para lang jud nga dili magtibugol-tibugol.
siya o melt siya. One eternity later. Atong takpan ani para di mahungaw ang tubo. Tabunan siya para kuha ng tubo. Hindi siya pahungaw. Chicken hotdog ang kuha na to. Totoo na to ang chicken hotdog. Ikat na yun siya. Kung mubo na inyo ang tusok, pwede ikat ang hotdog. Tamaan na siya. Para dali na maluto. A few moments later. Unahon ni mog cheese itusok. Tapos imo yan na diri tusok ko na pud nimo ning hotdog. Itsinter jud diri mo tusok lupa mo. Sibog-sibog, sibog-sibog. Para masulod pa ni siya. Kapit na gani di mo sulod kay ang mozzarella cheese ni. Mana na siyang itsura. Itong nakdara. Karon guys, nangutana mo nga naman jud iulahi ang mozzarella. Yun na ning diri cheese, hotdog, mozzarella kay. Di ba? Iba maluto na ni siya. Unahon man nimo ingkit ang tumoy dayon. Ya, makita na dayon ang bidin siya guys kanang moinat gani. Una jud ni siya. Prepare na nato ang pan. Adi pa di ay. Natubo na ba kahani? Natubo na kahani siya. Kaya na, uy. Kailan na siya, no? Natubo na siya. Natubo na siya kanana si bula, oh.
Ato ni siyang ibalhin diri para maligid na to ang kuan. Maligid na to ang si pangalan na Yawan. hotdog. Lisod man taaning close ang bakbak. Wow. Wanay. Walang katubo judi ay. Dakuha na eh. Overflow na karon. Iana na siya guys, oh. Hindi mo. Kuan ka ay balma. Gahi kayo anon. Matuyok man ang akong kuan ay. Matuyok akong kaning sana. Matuyok ang kani. Nauna lang nako. Habunan. Lambrog Matuyok slime. siya. Or a cloud slime. Lisod kaayo kay matuyok man. May manggod akong tusok. Makusog. Nahalan dako jud ang tusok ani. May laing tusok. Kitaan guys. Para matabunan yun siya ana. Ana na Yawan siya. na. Nagbuhat sila like slime. Ana. Magkaon na to siya. Naman nila mao guys kay ang turungan manggod guys kay perting kuana. Michelle failed do not respect. Perting luyata sa akong turungan di makadaog. Ang naiprito na nato ni siya. One eternity later. Hi guys, nangaon na may karon. Ako na po nag-vlog kaya nagluto pa si Lola. Nagkaroon namin, naurot na lang katong isa. Namat tayo. Kaya corndog. Una ning akong corndog palpak. O tanawa na palpak. Palpak ka corndog. Nasobra ng tubig. Na lanay-lanay ang kuan. Di mo pilit sa hotdog ang katong harina nga ana-anaon gani. Di lami. Pero lami sad baya gihapon. Oh, lami. Oh, gilamian daw sila sa akong luto. Namat tayo. Kana ang 10 out of 10. Namat tayo. Gabalik sa mga mo ketchup na guys. Ketchup. Dili sponsor. Sige, babay na. Masusunod, istadihan dyan na atong corndog. Babay na sa sunod na po. Atong gwapo na gid pagkaluto sa corndog. Palpak man yung corndog pero lami. See you again on my vlog. Please like this video. And see you next time. The correct corndog making. Subscribe to my Lola! Click the button, subscribe to my Lola!